59 ka mga tao ang patay, samtang sobra sa 150 ang mga nangaangol sa pag-ulbo sa sunog sa usa ka nightclub sa Kokano, lugar sa North Macedonia nasod sa Europa, kagahapong adlaw Marso 16. Nahitabo ang pag-igo sa mong sunog ato sa pagtukar sa usa ka live band concert sa dihang mikalit lang og spark ang atop sa maong nightclub. Gatusan sa mga misaksi sa mong concert ang gingong nagpanik nga naglumbaanay sa paggawas og naghuot sa usa ka exit sa maong nightclub sa dihang gikauna kini sa kayo, hinungdan niya daghan ang natrap sa sulod. Giila ang maong insidente nga deadliest accident sa nasod human sa pipila ka tuig. Subay sa insidente, gisikop sa lokal nga otoridad ang 20 ka mga tawo nga gituuhang responsable sa nahitabo di naglakip sa mga pipila ka mga opisyalis sa gobyerno ug manager sa mong nightclub nga giingong walay lisensya sa pag-operate nini. Sumapa ni Interior Minister Ponce Tozkovsky sa usa press conference nga gipahigayon. Subay sa investigasyon, nasuta nga ang pyrotechnic devices ang giugatan sa maong sunog sa nightclub. Samtang sa nisgutang nasod gideklara ang 7 ka adlaw nga national mourning human sa nahitabong aksidente.